Mayong adlaw no sab mga igsoon. Aniya no sab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Domingo, Setyembre 28. Ang atong uluhan karon mga igsoon, usa ka bag-o nga Moses. Mga igsoon, diri sa atong leksyon karon nga adlaw, naay unang pangutana nga nag-ingon dinhi. Basaha ang Deuteronomio 18:15 antod sa 22 ug Josue 1:1 antod sa 9. Ngano nga mahinungdanon nga ang libro ni Josue gisugdan pinaagi sa pagpalanog sa usa ka saad kung unsay mahitabo human sa pagkamatay ni Moses. Ang tubag mga igsoon, importante kini kay aron ipakita nga bisan og ang leader nga tao sama ni Moses mawala, ang plano ug ang saad sa Dios magapadayon mga igsoon. Wala nagdepende ang kaluwasan ug panaw sa katawhan sa usa lang ka tawo, kung dili sa Dios mismo nga nagmando kanila, ingon man kanato mga igsoon. Diri sa atong leksyon, bisan patay na si Moses, gipakita sa Dios nga adunay kapuli kinsa man mga igsoon. Dinhi ni sulod na dayon si Josue. Pareha silang duha nga gipili aron idala ang katawhan ngadto sa yutang saad. Ang gisulti sa Dios nga ang tanang dapit nga pagatumban sa inyong lapalapa gihatag ko kaninyo. Nagpamatuod mga igsoon nga ang buluhaton ni Moses ipadayon ni Josue. Nga sa ato pa, si Josue maugyod ang bag-ong Moses nga magpadayon sa buluhaton. Sa atong leksyon mga igsoon na ay ikaduhang pangutana, no, nag-ingon diri basahang Exodo 33:11, Numeros 14:6, 30 ug 38, Numeros 27:18. Daghan pa kini nga mga bersikulo apan ang pangutana nag-ingon diri unsay gisulti niini nga mga teksto kanato bahin kang Josue mga igsoon. Okay. Now, ang tubag, ang mga teksto nagpakita nga si Josue dili lang ordinaryo nga tao. Siya dunay kalig-on sa pagtuo. Usa ka matinumanon nga alagad sa Dios ug puno sa Espiritu Santo. Siya usa ka tinud-anay nga gisaligan sa Dios aron magpadayon sa buluhaton nga gisugdan ni Moses. Okay, pagkanindot mga igsoon ba? So, sa pagpadayon sa tong leksyon sa libro ni Josue, makita nato nga ang saad nga magatindog og usa ka manalagna nga sama kang Moses, usa pa kahulagway sa umalabot, dili pa sa tibuok katinuoran. Ang ngalan ni Moses gihisgutan sa kapitulo 1, 10 kabisis. Samtang si Josue 4 lang. Ang titulo ni Moses mao nga ang alagad ni Jehova. Apan si Josue gitawag pa nga ministro ni Moses. Ang iyang pagkamatinumanon mga igsoon og kinabuhi sa pagkamatinud-anon mao lamang ang magdala kaniya ngadto sa tinuod nga dungog sa Dios. Ang mensahe klaro kayo mga igsoon. Bisan og adunay dagkong mga pangulo, ang tinuod og walay kapuli nga lider mao gihapon si Ginoong Hesukristo mga igsoon. Siya ang nagakus og naggiya sa Israel sa tanan nilang lakang, ingon man usab mga igsoon sa atong kapanahunan karon. Naay katapusang pangutana dinhi sa atong leksyon mga igsoon. Nag-ingon dinhi sa pangutana. Latas sa mga katuigan, nagtawag ang Dios og mga lalaki og mga babaeng sa pagdumala sa iyang katawhan. Ngano nga mahinungdanon man kaayo ang paghinumdom kung kinsa ang matuod, dili makita nga pangulo sa iglesia. Okay. Ang tubag mga igsoon, kay aron dili ta masayop sa pagtan-aw nga ang tao mao ang sentro. Ang tao mga igsoon mausab, ang tao maluya, ang tao mamatnay. Apan ang Dios dili gayud mausab, siya ang tinuod nga mangulo og nagpadayon sa paggiya sa iyang iglesia
hangtod man sa atong kapanahunan karon mga igsoon. Dari sa atong leksyon sa Domingo, atong makita mga igsoon nga ang pagkamatay ni Moses dili katapusan. Kay ang Dios adunay andam nga kapuli kinsa man si Josue gipuno sa Holy Spirit ug gisaligan sa pagpadayon sa buluhaton. Apan ang pinakaimportante nga pahimangno mao nga ang Dios gihapon ang tinuod nga leader sa katawhan sa tanang pagbalhin sa liderato. Siya ang nagpabilin nga matinud-anon og dili gyud mausab, og sama sa mga Israelanon kaniadto kinahanglan nato magsalig og musunod kaniya sa iyang mga pulong hangtod man sa atong kapanahunan karon. Mga igsoon, sa pagtapos magampo ta. Diyos nga labing gamhanan, dalaygon ikaw sa walay katapusan. Salamat o Diyos sa imong walay kinatuban nga paggiya. Tabangi kami nga kanunay musalig kanimo dili lang sa among makita nga mga leader, apan sa imong gahum ug sa imong plano o Diyos. Himua nga magmatinumanon kami sama kang Josue ug magpabilin nga tinuod nga nag-alagad diha kanimo hangtod sa katapusan. Kining tanan among ginasalig ginatugyan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, salamat na usab sa inyong pagtanaw, pagpaminaw diri sa atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.